So what's up mga ka-Shubikes? Welcome to my new vlog! Mga ka-Shubikes, pili kong dito ang laag sa loob. Hindi mo makadong diri sa hugot. So what's up mga ka-Shubikes? Welcome to my new vlog! Today is October 3, 2021. So this month guys is a month of Rosary, whereas mag-pray ta kay Mama Mary. So I'm calling all the youth na mag-pray kay Mama Mary. So stay tuned! Be a winner. Oh, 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 oh. You can be anything you want if you believe in who you are. You light up the whole world. You're shining so bright. Panginoon, ang nais ko'y kagandahan mo ay pagmasdan. Ang pag-ibig mo'y sa aking tugon. Kailan may di pababayaan sa iyo lamang matatagpuan sa iyo lamang mananatili sa iyong liliw at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong liliw nang masumpungan ka sa dakong lihim. So what's up mga ka-Shubikes? No, sa kapilya, so mga adto na pud may karon sa tabay nga karaan sa Handig. So tanawon na mo kay nakaadto na ko sa una pero nakalimot na ko unsa na porma guys. Duha to siya kabuok nya na screen pero karon wala lang ko kay bog unsa na porma adto. So mga adto mi guys, mang teleport na mi. Hoy tapok kay mangambak na ta. Tapok. Gunit oy. Kita bang tanan? Yes. 1, 2, 3, go! So guys, ningabot na may diri sa kahuyan. Sus, murami into the woods ani guys. Padong na may karon sa tabay guys. Dool na kaayos siya. Dool ka, murag na kay Bobby to. Dito guys, nami diri guys. Sabay ni Ate Aling. Dalang, good morning! Wa si Ate Aling ani guys, kay tuwag na wanaw. Doon sa... Timers, asami mo agi tong tabay. Doon may atong tabay te. Magsinaba may pati aw ato. Buang. Hi sa vlog. Yan. Hi. YouTube bye. Ay namay po mi. Nasi ang kulando guys. Palit mo ani og kanang kahoy. Tapi lang bugkas kol. Tagdusi ko na ang bugkas na pa jud guys oh. Tigom. Ari mo diri palit mo og binagkas nga kahoy. Tawag mo sa Shopee. Order mo sa Shopee kuno. Happy for shipping! Free shipping na ha. Nusod na may ari guys. Pwede pa talaga. Hapon naka-ayuron mga ka-Shubikes. So manabi na mi kay alas 4 na daw. Tabi. Ani lagi agion? Sure mo? Na sila Charlie guys, si Jans, si Santino, si Kylie, og si Riden. Dapat magdahin ng tagmang gamit guys. So, mo dining baliw guys. Baliw na baliw sa iyo, bitch. Bitaw guys. Mo ni ang baliw nga gamitonon og gamag banig.
Kasubikes daghan diri baliw guys. Pa lang aming team. So, ang baliw mao ni gamunon og banig bitaw nga kanang pangkuan. Hindi namin nakita. Muna yung Kani guys, gamunon ni siya banig mga kadyo kami sa kanang higdaanan nato. Higdaanan nato. So niabot na may ari sa tabay guys. Naitaw guys oh. Muni guys. may daan. May Duha ni siya kabuok karaan na jud kaayo ni siya. ano yung tabay guys. Ni. Tagat ambak. Tabay. Ambak. Guys, magkaraan ng tabay guys. So duha ni siya kabuok. Kana siya usa ug karing nasa ubos. Nay nagkuan na guys, si Buknoy din ni guys. Tabay guys. Mapuno ko ni. Oh, ha? Uy, Di good. mapuno ni. Mana kalawmon guys. Magbong bitog cellphone. Kayo. Napod aring ubos mga cashew bikes. Subi! Subikes! Subikes! Mao ni siya ang imnanan. Imnanan siya. Kani. Sa una guys, nani kani siya. Mao ni gibukuanan sa screen para malak siya aron di maambakan og baki guys. Mana siya. Ngit-ngit kayo. Hapon na mugod. Nice kayo. Di ba makauna sob ka na? Dili baliw man ang bayot. Ini gamitin ang dito shop. Uy, sabi, lakpa ba ang bakian ni kay Kuan? Ha? Saan dakpan ang Baki kay para imong pisan. Ay imong friend. Uy, magpakamatay daw ni. Tinggit daw. Ayun pagbalik na. lako. Daw ng tubig na siya. Hindi mabira. Ito. Ikaw di pagkabuhat. Dito. Dagat na tingalinin no lagbas.